Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Clara. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Duyan. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kini usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atwang tatampo nagdasingan nga Clara. I love you, Clara. Mick, seryoso ka? Oo. Seryoso ko nimo. Mick, dugay naman kung wa makauyab good. Sa tinuod lang, dili pa ko maka-imagine sa akong kaugalingon nga maguyab-uyab ko. Andam kong mapaabot kung kanusa ka andam, Clara. Ang pangutana diha, kay kung kanus aka andam. Wapasad ko kay Bao, girl. Mao na diha. Tarong biyanes Mick. Anogon kaayo kung usikan lang nimo. Girl, Tinood ka? Di sagot ako nimo, Clara. oh Mick, Yes! Thank you, Clara. I love you. I love you too. Clara. Mick, kadit sa... Oh, nga naman. Di ba ka andam? Dili pa. Sorry, Mick. Okay na. Nakasabot ako. Di tagapugson sa mga butang nga di ka ganahan. Huwag di ba ka andam? Thank you, Mick. Day, mag-bar taon niya. Wa matay duty ugma. Sige ba? Kisa may kauban na to? Kita nang duha good. Game! Girl, mag-CRs ako ha. Sige, girl. Clara? Troy? Uy, kumusta? Nia, busy sa karir. Ikaw, kumusta naman ka? Same. Busy pod. Og maoning, ni-unwind sa ko pa nagsa. Lugayan na natang walang kita, eh. Lagi ka ba? Naa akong friend. Ikaw? Wa, nagsulor ako. Pwede ko join ninyo? Sure. O, mao na to. Mao nga naabot ko ng trabaho, Mao ba? Girl, nalipong naman ko eh. Muna lang ko uli. Sure ka? Kamu, stay lang sa mo kay karon rabi mo nagka-catch up og balik ha. Sige, girl. Amping ka, ha? Bye, girl. Hoy, apingin ako Mika ha. Babush. Hubog na gyud. What if, ato ta sa akong apartment tiwas? Pwede.
Okay ka? Yes. Ikaw? Super pas okay. By the way, huwag mo kayo masuko. Masig, na kay uyab. Karon pa hinuon ka ng utana nga. Kung man na hinuon ta. Hinoon. Ginoo ko. Wa naman ko tungahi sa kong pinuwang sakit. Magbiti ko. Unsa? Mabdus ka? O, Troy. Clara, dili ka pwedeng mabdos. Unsa? Nganon dili man. Na ako'y uyab. Unsa? Sorry, Clara. Pero di na ta pwedeng nga magkita aning sitwasyon, ha? Troy! Tilaw-tilaw rin kita itong iya. Hayop siya. Karoon nga ni resulta na ni. Pasagdan na lang ko niya. Unsaon man din ako kung gibaptos. Dili pwede mahibaw si Mick na namaptos ko sa lain. Sure kang ready na kang buhaton na to. O, Mick. Panahon na para buhaton ni nato. Salamat sa iyong pagsalig na ko, Clara. Mick, I love you. Unsa? Mabdus ka? O, Mick. Dali agad. Nga naman, nagduda ka? Why? Nga nagutaon. Nalipay mga nainuon ko kay naanabi ko'y liwat. Clara, salamat. Ang pingang gina nato. Pasaylo ako, Mick. Clara, magpakasama ta. Samtang wa pa na mo dako ang imtiyan. Sige. Congratulations! Thank you. Salamat! Grabe ha, girl, no? Natago mo ni mong pila ka tuig ang inyong anak ni Troy. Shuy. Hinaya ko nun ng tingog ni mo. Naangka ni makatungog ni mo na. O niya, wag kita na mapahibaw ni Mix tinuod. Dili na ko kaya nga mawa si Mick, tay. Nasayop lagi ko ato higayon, ha? Naibaw ko nga dili ko din mapasaylo kung may bawsis tinuod. Mahal kayo niya ang akong anak, tay. Pero dili na ni mo matago ang hangtod sa hangtod. Mong ako pa ni mo. Sultihin na lang kitsis tinuod. Day. Naibawang ko. Unsa? Clara, di ko bugo. Di ko bugo nga di makabantay nga wa maliwat ni bisan kinsa nato ang bata. Og nakakonclude ko nga naliwat siguro siya sa tinuod niyang aman. Mao nga nag-imbestiga ko. Ug na-confirm na ko.
Ang imong amigo sa una mo'y nakapamabdos nimo. Nga nung wa makamagsulti. Kay napamahal na sa dakong bata. Kung mahal sa kita ka, Clara. Mik, pasaylo ako. Nasayop lagi ko anong higayon na. Katurang kausa, ugwa na ito mauspi. Nagsabot ko. Ugunta, di na ni mahitabo o usap. Kaya di ko gusto mawha mo na ako sa atong anak. Mik. Swerte kayo ko ni Mik, igipangga o gisabot ko niya. Nahibaw ko nga dili din ako deserve. Pero naningkamot sa gyud ko nga makabawi sa tanang pagkuwang nako niya. Og dili na nako binuangan og buhian si Mik bisag unsa pay mahitabo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.